Atong mga kaigsunan nga kining gitawag og faith alone, pagtuo lang, luwas na, wala na gikinahanglan ang maayong buhat. Sigurado na, langit na gyud ka. Kaya ang requirements kuno sa kaluwasan, igo lang kuno nimong tuuhan, dawaton lang kuno nimo si Kristo nga maoy imong personal nga manluluwas. Ikaw sigurado na, luwas na, para langit na ka. Tinuod nga ang kaluwasan nagkinahanglan og pagtuo. Apan atong subayon, atong susihon ug unsa ni nga matang sa pagtuo nga makaluwas. Kay doon na bayay pagtuo nga dili makaluwas. Asa mo na mabasa brad kanang imong giingon brad nga dunay pagtuo nga makaluwas ug dunay pagtuo nga dili makaluwas. Na sa balaang kasulatan. Atong unahon ang pagtuo nga makaluwas. Unsa man ning pagtuo nga makaluwas? Ang pagtuo nga makaluwas mga kaigsunan mao ang buhi nga pagtuo. Unsa man ang buhi nga pagtuo brad? Ang buhi nga pagtuo nga imong ubanan og mga maayong buhat. Mao nay buhi nga pagtuo. O maunay pagtuo nga makaluwas. Pero kanang moingon nga tuo lang, wa na kinahanglan ang maayong buhat, patay na nga pagtuo. O kana nga pagtuo dili gyud na makaluwas. Unya kini pagtulunan bitaw nga tuo lang, dili na kinahanglan ang maayong mga binuhatan, luwas na, dili na pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoong Kristo. Kinsa mo din ang pagtulunan, brad? Kung atong subayon ang balaang kasulatan, kung kinsang pagtulunan kining tuo lang, wala na yung mga buhat, luwas na, kung kinsay nagtudlo nining maong pagtulunan. Atong basahon ang sulat ni Apostol Santiago, mga kaigsunan. Ato sang paklion ang balaang kasulatan. Matud pa ni Apostol Santiago sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 19. Giingon din mga binati kong mga kaigsunan. Nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo usab niana o nagkurog sa kahadlok. Unsa dayon mga kaigsunan? Ang mga demonyo nagtuo nga adunay usa ka Dios, nagkurog pa. Labaw pagpagtuo ang mga demonyo nining atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Tuo naman sila ang Dios, wa man sila nagkurog. Pero ang pangutana, ang mga demonyo ba o si Satanas ba nga nagtuo og Dios mingbuhat pa sa gisubo sa atong Ginoo? Atong basahon ang balaang kasulatan mga kaigsuonan. Diha sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 4 versikulo 10 hangtod sa 11 mga kaigsuonan. Mitubag si Hesus, pahawa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo na imong Dios o siya lamang ang alagad. Busa ang yawa, mibiya kaniya, o unya nangabot ang mga anghel, o miatiman kaniya. Huwag ipasabot, ang yawa, wala pupuhat sa gisugo ni Ginoong Hesus. Simbaha siya, o siya lamang ang alagad. Ang pangutana, ming simba ba? Ming alagad ba si Satanas? Wala. Busa tinaw og klaro mga kaigsunan nga kini pagtulunan nga tuo lang, luwas na, wala na kinahanglan ang maayong buhat, dili gini pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Wa ko nang hilabot ha, wa ko nang daot ha. Ang ako lang gisulti kung unsay nasulat diha sa balaang kasulatan. Matud pa ni Santiago mga kaigsunan. Diha sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 14.
Kini ato ra bang mga amigo nga mga magwali sa laing pundok, ilabi na sa itong mga kahigalaan, mga kaigsuonan nga mga born again, dili kayo sila ganahan mo basa aning sulat ni Santiago kay para nila murag dili gyud mo pabor nila ang nasulat ni Apostol Santiago. Nga naman diha sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 14 mga kaigsuonan. Giingon dinhi, gani ang uluhan ni ini mga kaigsuonan ang pagtuo o ang mga buhat. Mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Matod pa ni Santiago, dili gayon. Busa inaw og klaro mga kaigsuonan nga ang pagtuo nga dili ubanan og mga maayong binuhatan, patay na nga pagtuo. Dili na makaluwas nga pagtuo. Dili ako'y nag-ingon na. Si Apostol Santiago, Santiago 2:14. Ngayon na ba sila? Ayaw paghukom brad, kay tao ra ka, dili ka Diyos. Waman ko naghukom. Nagsulti lang ko. Sumala sa nabasa o nasulat sa balaang kasulatan mga kaigsuonan. Atong ipadayon sa versikulo 17 sa Santiago 2 gihapon mga kaigsuonan. Matod pa dinhi, ingon niini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Inaw og klaro mga kaigsuonan nga ang pagtuo di ay kung dili kini ubanan og buhat, patay kini. Busa kay patay man kini nga pagtuo, di modo dili gayod kini makaluwa.